Ang pagpanunti sa usa ka tawo magpakita sa iyang mga kalapasan sa matini sa usa ka salaan nga maglain sa hugaw. Ang imong paagi sa pagpanghuna-huna magapakita sa imong kinaiya maingon nga sa walay duha-duha. Ang usa ka pagbahan magpakita sa mga dipito diha sa mga kulod nga gipagba. Makaila ikaw sa kaaywa o sa kakahoy nga gigalang pinaagis sa bunga nga ihatag niini. O makaila ikaw sa mga gibagis sa usa ka tawo pinaagis sa iyang pagdadaya sa iyang kaugalingong panghuna-huna. Ayaw kayo dayga bisan kinsang tao sa dili panimong hindunggan nga siya musulti. Mauga na ang matuod nga buhay. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Kinotlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kung ang malunod, suluban na sa dili malunod. Kung ang namatay, masuluban na sa dili mamatay. Matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ilaglag ang kamatayon o hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon, nagikan sa sala, o ang dahon sa sala, nagikan sa balako. Apan salamat sa Diyos, nga naghatag ka nato kadaugan, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Bosa,
mga minahal kong kaigsuonan, barok kamo malig-on, o dili matarong. Papugi kamo kanunay sa inyong pag-alaga sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alaga dili gayon makawang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Si Jesus na daan sa pagsulti sa iyang mga tinun-an pinaagi sa mga sambingay. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, makahulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nagabaw sa iyang magtutudlo. Apan kung ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, makisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa uling sa imong isip katao, apan walang magtanda ang puso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isip katao, ambi ako'y pakuhaa sa imong uling, nga wala ka man gani makakita sa puso nga anaa sa imong mata. Mao kuhaa una ang puso nga anaa sa imong mata, aron makakita kapag ayo o makuha mo ang uling sa imong isip katao. Ang kahoy nga walay sakit dili mamungag walay tulos nga bunga. Di ang sakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa kakahoy maila sa ilang bunga. Dili ka makapupupog ikos ikan sa sampinit, di ubas ikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsulti maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan mabuhat o dautan gikan sa mangian nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kung unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mausap ang iyang isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang lingkod ayong buntag na konten. Mga kaisunan, karon anan kita sa ikawalong Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Pero niining Domingo nga, uni katapusang Domingo before tangusod sa langing panahon. No, kay karong Miyerkules, sa marong Miyerkules sa Padles. So pahimangmong tanan, i-encourage na, no, magpabadlis o magkahigayon kay nabibiguan nga mga tao, Padre, katulang lang padlis, mao'y magpinitensya ha, mao'y magpuasa. Dili na mao. Matangkusan nato na badlisan man o wala, nang edad o 12 pataas, uto lang sa sinta. Kaya naman sa na-exception. No? Ang ato ang pagpuasa, pag-abstinensya. Kay nabilang ka mga naitak sa kitol, may pinong tambal.
Unya kinahanglan man yun ang mukhaon. Pero ay nagsakong kasulabi. No? Kay mao bini makalimutan. Dili kay sila lamang ang mabadlis ang mag-abstinensya kung puasa. Kung dili kitang tanan ng mga Katoliko nga angay na magpuasa sa panahon sa Kwaresma. Kay tinungtong yung na ang sa katao nga doon na mo, Padre, sus kalamig sa baboy, Padre. Yang birnis kong kakuha, yung kuha, ayah-ayah na lagi mo. Tsak, kunti na kong kaon, Padre, kay wamang lang kong anang puasa, abstinensya. Kay wamang ko ng pabadlis. Ako na yung sultian, itutluan, naging tranlaki man. Tsak, mauwa, Padre, di ko na nagkasabot. Kay matang isa na itong isip Katoliko, idasig sa pag-abstinensya o pag-umasa niining panahon sa Kwaresma. O di man naman, but the Friday of the rest of the year. Paulang ng kanilang fasting, duhang adlaw ang mag-fasting untang as Wednesday o Good Friday. Pero di man ka magpuasa o magman. Kung saway pa na ito, pas-eating. Labi ng buwan. Kaya di man ang sus, ano kayo nagkakaon pa din, ang santong dago. Kaya lang yung buwan niya, susluag siling na daghan. Alang-alang, makapaganang kahon, mawa ang pag-abstinensya o puasa. Hinaod, pinipahintong lamang na ito, inisulod na ito sa panahon sa Kwaresma, sugod karong Miyerkules sa Badles. Mga persona ni ikawalo na Domingo sa ordinaryong panahon, dito kay pamalandungan ng mga pahimanglong ni Kristo. Diha sa sambingay nga iyang ipaambit. Kay nindot kay naman ang usa ka magtutudlo or tinunan, di yun na kalabaw. Walay tinunan kalabaw sa iyang magtutudlo. Apan kung ang tinunan makatapos na siyang pagtuon, manghisama siya sa iyang magtutudlo. Pero karon, lahi man na itong paglantaw karon, kaya nga naman gusto magyutang o labaw. Gusto niya itong tutngan o labwan pa. Inungdong ko sa usapod ka istorya, bakit sa estudyante? Mingon yun siya, kaya ang magtutudlo, stricto man kayo. Ang iyang subject na itudlo is mathematics. Nalisod ka na mathematics, ini-calculate mo. Iingon itong estudyante, bantay na din si sir. Makahuman na din ko niyang mag-ispilang, pag-ikon ko din ako siya. Ako yun siyang tudluan ko sa isaktong formula. Kaya naman guys, usa sa ilang mga leksyon, ang maong estudyante lalaki, wa katuha, wa katubang sa mga pangutanan o katong ng computation na ipakompute sa iyang maestro. Ang maong batanon is an achiever. Pero gusto ko labaw ba? Unya, nga na siya kalutod sa maestro. Milabay ang mga katubigan, nahimo siyang successful, nahimo ko siyang magtutudlo. Iyang giadto ang iyang maestro sa eskwelahan sa college and ginignan, Sir, kanihan ko sir, imo kong ipakawawan kay sayo, wa ko katubang sa imong ipangutanan. Karon sir, tubaga kini akong pangutanan nimo sir. Isud sa classroom, may galing ba estudyante, pero nay nang labay sa kilid, nahimong ang mga estudyante, ganun katutay din ang maong maestro na po. Iyang iban ang iyang maestro, iyang ipatubag, iyang pangalog kanang ipasolve problem, kanang problema. Moto, uman ang maestro, mitubag sa maumpan sa estudyante, kailangan to appease kung sa iyang estudyante na mianto itaw. So nakatubag ang maestro sa pangutanas estudyante na nahimong magtutudlo po maestro. Ingnan niya, kabaw makadong nga nung ipurhian ikaw.
or sayop ang imong tubang. Kay during those times, estudyante pa ka, you are so much overconfident that you can solve every problem. No? Naalit may moral lesson ang ihatag ng maestro. Natos ng estudyante na nahimong maestro. Nabiligtod ka manghinambog o di ka taas ang paglantaw. Kay lagi pride ka. No? Or di mo ta makatubog magkanakog do. Pero di ka makalabaw sa ato ang kahibalo. Kay we are not at the same level. Kaya nga naman lahi-lahi generasyon. But sama ta, magtutudlo na karon nga mahimutang maayo iimplokon ta sa atong mga estudyante. Dili tungod kay achievement na to atong ipanghambog or tungod bas imong kabray na naghimo kang sama nato. Remember, asa lang kagikan, be grounded of the achievements that you have. Yan. Ang maong magtutudlo, estudyante na inyong magtutudlo, maestro, nahilo. Kaya nga naman, overconfident kasi ang kabalimon ng pride ang education that he can solve every problem. Hindi siya gusto na mapugian. Huwag yun siya'y kapan. Isleksyonan siya balik siya maestro. Dili ka kinahanglan na makikupit ako. Dili ka kinahanglan na imong ulabuan o imong bausan tungod kay nagwaman ka na tayo. Ang ako lamang to make you realize that you must be putted, grounded sa imong inabuhi. No? Ang maong maestro, ngay estudyante sa mga maestro, ito ang luha na nag-asayo tungod sa iyang gibuhat. No? Di na ito na ihanap kaya ganda. Labi namin yung bakong panahon. Different world that we have. That's what's meant of social media. No? Nakupuhos naman ka because gusto tayo pinakaroon. Gusto kay mga vlogger, kung sabihin na gusto kay sa TikTok. Kaya di pa na kay tanakuan. May ilang bumukan ng content. And yet we are not grounded kung unsay punta mao'y tinuod. Kung sama lamang just to please you, just for monetary purposes, dili punta. But we must be grounded of what we achieve in life. Kaya di yun na magsigit ang kompetensya, maglabuan yun na to, at the end of the day, di yun ka magmalinawon, at di yun ka magmalipayon. Kaya magsige naman ang nagtanaw kung sa imong gustong bago just to compete sa imong silingan, sa imong amiga ba, amigo. No, kinugdong ko sa abot ni isa ka party, na isa ka pamari dito, habugira tayo. Kaya lagi, indot na kayo siyang talahas, no, kanang dagkog mga ariyos pa. Kunya dako kay siya tinda din eh. Kunya iya ipanghambog dito. Kabaw ba ka man? Kani akong tinda 80,000 ni. Ani akong ariyos, baka kabaw. Latest ni kita ni Macau. Kami ito ako, serban lang din ko. Kasi kung matabantay ko kay naman ako, serban ko kayo. Akong tanaw lagi ko dito sa mga babae. Hindi ko bukira ka sa dali niya eh. Kung nga naarang na tayo nagkaskarbon, no? Lagi kayo, tanaw niya taas na kasi siya ba? Ipanghampo niya dito sa maong niya kumari. Nga, paan kayo? Bawa ba kamari? Kanina ang sinita mo. Sus, important pa rin. Ingon ko, orang ihapon naman na ispayo kaysa. No? O binisagin na to, na makalimutan sa mga butang. And naanan ko, because ka na gusto tang i-peace, gusto tang akpakan, gusto tang itabi mas labaw. Pero at the end of the day, sa ingon pa ni Kristo, di yun ta, mahisamara yun ta. Tanan. Kaya the eyes of God, we are all equal. Wa magtanaw ang Ginoo of what you have
done sa nakabuot na imo, but how you touch the lives of other people. Kay maubit ay mahinumduman sa mga tao at the end of your life. No, naon, we are grounded kung unsay anayan buhaton. Dili aron makikupitinsya ta, dili aron ipanghambog nato, but we know kung kinsay ato nga kuan yun dahil nga maong ang Diyos, so that at the end of our lives we will achieve that life with Him in heaven. Ikaduha, manindong pamalandungan karon sa Ebanghelyo na sa ato ang mga kinabuhi kanang when we correct, no, kanang manghilabot sa ubang mga kinabuhi sa ubang mga tao, be sure that ang imong kinabuhi ipon kinahanglan ilabtan. Kung mamuhigir pagkalita, ako mo sa niya iuyan, kay maumabili ng pagkagawa sa seminaryo, is fraternal correction. Ang mga iilog, pero kung ang imong pagmuhigir sa ubang mga tao, just pakilapunta, aron lamang kay ipangakong imong kabalibon, pilit ko na ako. Kaya nga naman, gusto kay kamugorehir ni mga tawhana, and yet you cannot correct your own mistakes. Kung akong i-convene at example nga una kang musga sa uban, panangin ko na. No? Panangin. Kaya naman, nabi tayo makakiti nga ban lamang ang makakita. Nung inabot sa akong kinabuhi, o importante po kaya sa atong pagkukul sa ubang mga tao, atong tanaw, di ba takalay ng hukuman. Kaya many of us always judge other people because they think they are perfect. But they forget that they have their own imperfections in life. Ata, pero sanay, di man naman natupan ng balinog lagi, kaya huwag man takakita. Diiling, bisan na sa mga gagmay mga muna, basic things in life, makalimutan nato, kaya lahit ang ato ginanaw ang bigger pictures. No? Dahil, no na nito kaayo sa atong kinabuhi na hinamon as we correct other people, dili naman kayo magkataw ka nga tilpito ka, but you are so willing to listen when they correct you. No? Mag-correcthan ka nila, paginawa. At least na ang mutual respect ni mo. Kung isod ka, labi na karon, isod ka yung mga tao na kuhian man lang gani for their own sake, na arubok man ka. Maglukod na yun. Iligay mo dito. Pag gani, inayod ka, tatlo. Pagbigay ka matagal, pwede mo makuhan, pakalimutan ka, magubah ang panagigalaay because of that. Kaya naman lisod man kayo, di man tamang pagkarakong higil. Tungod gani of our mentality sa atong panguna-una na perfect atong kayo ta. Di taangay sultian o pahimaguan. O nang atong minudyo ko, wamang manghilabot ng inlabot ko. Kay maunay hangin sa Ginoo nato sa atong kinabuhi. Kaduhang punto na. Ikatulong lastly, o ninindon po kay sa atong nagingon sa atong Ginoo nga kay kung unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mausap ang iyang isuliti. Let us be aware of what the words come out from our mouth. Kay maun sa iyong Panginoon, mauni makahugaw sa tao. Kay for most of us or some of us, tactless makaayo. Kanang ipalakang at yawis pa. Isang di pa mo. Mas paano siya mauli sa sakto? Mauli ay dili pa mo. No? Bantay-bantay ani ini. Kay daghan ang nagubah na relasyon tungod sa patakang yawid sa baba.
Yang kana kaya may makagubang dengan man, labi na kung kinigikan sa kasing-kasing. No? Kasing-kasing matungos imong kasuko, tungos imong kalangkot, imong kapungod, na nakasulti ka inining mga latin na mga kulong, masakit na mga kulong na magkapahiubos. Kaya lagi ang audi mo, haon na kay ka. Pinaon, mapinantayon ta sa mga kulong nga mugawas sa atong mga babaw. Kaya hindi makapasakit o makagubang o relasyon nato o sa Ginoo. Kailangan tayo labi na karon yun, tanawa. Pila ka mga relasyon ang nagubang. It's because of this. Labi na sa mga panahon sa eleksyon. O paliko na ito na kay pila na lang kabuan, duha na lang. Kay hapit ang pangpanya ang lokal na kuwan, tanawa. Sahay na ang mga politiko, gawas na utay, ginabahayay lang sugkaya. And that would also destroy relationship. Hinaot kini mga pahimangno ni Kristo, ato yun pamanaglunan. Kaya tinan kung tagay, di man ikawan aniya, kawan at maningan kong mga tao, na huwag maminaw, huwag udawan sa iyang mga pahimangno. Kaya Ginoo will always guide us through examples, through His deeds. Pawitaw na sa iyang pagpamalaga sa ministro, nagtutlog siya aron makasabot ang mga tao. Nagtutlog siya di ang ipangambungin kaugalingon. But let people experience the goodness of God nagto kanila. Makasinati sa kaayos sa Ginoo. Inaot kita nga nakasinati sa kaayos sa Ginoo ang udawas utang sa mga bakwa o sa mga ligo subay sa kabubuton sa Ginoo. Amen.